gugmang tiunay, way atrasay. Nganong antuson mo man ang pagpaabot sa way mapaabot. Nganong pangitaon mo man ang di mo hikitan. Nganong handumon mo man ang di mo handum kanimo. Nganong higugmaon mo man ang wa mahigugma kanimo. Nganong iampo mo man ang di mada sa pagampo. Nganong giludhan mo man ang dili santos tao lamang. Nganong giantusan mo man ang wa manumbaling sa imong pag-antos. Nganong pakamatyan mo man ang mibaliwa kanimo. Nganong hunahuna-on mo man ang wa maghuna-huna kanimo. Nganong gilingi mo man ang wa mulingi kanimo. Nganong sungsungon mo man ang dagtom ug way suga nga gianan. Nganong ipaubos mo man ang dignidad mong naangkon. Nganong ipadayon mo man ang panlimbasog paingon sa way klarong sangputanan. Nganong gastuhan mo man sa panahon ang mausikong kapalaran. Nganong itaya mo man ang dungog paingon sa kapakyasan. Nganong damguhon mo man ang halayo ra sa gintang nga imong gisukaran. Nganong dughiton mo man ang di maabot sa imong panumduman. Nganong ipaod mo man ang di takos mong kaugalingnan. Nganong sugaton mo man ang siglakan diha sa imong kasadpan. Nganong iduhig mo man ang kabalaan nga iyang giampingan. Nganong simhuton mo man ang kalabas sa iyang nahimutangan. Nganong tiyungan mo man ang salamin
sa imong atubangan. Nganong lauman mo man ang mapa sa way paglaom. Nganong handumon mo man ang di mo angay damhon. Nganong hunahunaon mo man ang wa niya hunahunaa. Nganong bation mo man ang wa niya batia. Nganong pandayon mo man ang ugma nga wa niya pabuta. Nganong usik-usikan mo man ang panahon kusog og kahimanan nga kaniya wa tagda. Ay gugma, misteryo ka sa tanang mga misteryo. Kay bisa ng usa ka trilyon nga ugat sa imong panungtuman dili makatugad sa lanat sa pagbinat sa misteryo sa gugma ngadto sa usa ka gatos ug siyam ka kalibutan tadlas sa gidakon sa adlaw. Punting sa 4 kagatos kabilyon kakabituunan sa gatas nung agianan 10 sa 2 katrilyon kagalaktika nga naglangkob ug naghulma sa tibuok universo. Ingon nga di mo matugkad ang gahom sa gugma. Di mo sa matugkad nganong gihigugma ko siya. Kay ang gugmang tiunay way atrasay.